Dugang 26 ka mga barangay sa Central Visayas ang nadeklarar nga drug cleared. Sa gihimong deliberation sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program, pinanguluhan sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA 7, gipasabot sa tigpamaba sa PDEA 7 Lea Alcantara nga sa 26 ka mga barangay nga nadeklarar nga drug cleared, unom ni ini anaa sa probinsya sa Bohol, 13 sa Cebu Province, sama sa lungsod sa Uslob, 5 sa Cebu City ug 2 sa Mandawi City. Subay sa maong kalambuan, sa 3,003 ka mga barangay sa Region 7, ana-ana sa dulan sa 2,000 ka mga barangay ang nahatagan og drug cleared status. Laki pa niini ang mga barangay sa Negros Oriental ug Siquijor. Giklaro ni Alcantara, human madeklarar ang barangay nga drug cleared, magpadayon gihapon ang trabaho sa pagmonitor sa mga barangay ug obligasyon sa mga barangay nga magmonitor sa mga tawo nga moabot sa ilang lugar ug sa mga illegal drug activities kung anaaman sa ilang barangay. Kini alang sa dinalian nga pagkasikop kanila. And this is a significant achievement nato, especially sa mga LGUs kay dili gyud lalim baya nga magpa-declare ka og barangay. Daghan kayo documentary requirements, unya dili lalim ang pag-house visit, pag-implement sa intervention kanang community-based drug rehab program, yan apag yun ay aftercare.